Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, apit sa 18 na kini mahigala sa bulan sa Oktubre. Ayan, no, kining Oktubre mahigala dako kay ni siya kahulugan alang kanamong mga manhuyod nun kay mo ning bulana among fiesta October 4. Ala no, may muto na kanatong tanan mga higala, nang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa Kapiskay Panlawas niining kamuntuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So nang hinaot ko mga higala, akong classmate, kumusta na si Father Obing dinha sa Sikihor, si Father Dami diha sa Himalalod, si Father kisa paman mga higala, si Padre Tonton Arnaiz diha sa Batinggel. Uy, kumusta diha si Father Eugene Peral, no, dinha sa kining Eugene Peral dinha sa may Gihungan. Oy, kumusta na, no? O gingay sa mga kaubanan niya dinha og ang akong classmate po diri, ang akong kauban ako sa ako ang community akining amo nga bikaryek, no? Si Padre Adame Heramis kay malalon man na sa Tayasan, si Padre Jojo Abiliar. O gingan manusab diri sa Bindoy, si Padre Nestor Rimata. O dito sa Tambo, si Padre Escudero, no? Padre Cordero, dili Escudero. Cordero, ay nga manusab katong uban usapa, nalimot na ko mga higala. O si Padre Tumo, itong hapon tungo sa nalimot ko mga higala, kaya di mo good misiging kita, no? Nahala, no? May mudto na ka na itong tanan. Adi na kita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Cardinal Jose Advincula sa Manila, Bishop Oscar Jaime Florencio sa Military Ordinariate of the Philippines, ug si Bishop Emeritus Antonio Tobias of Navutas nakahigayon pagbisita sa atong kalahurong Santo Papa didto mismo sa Vatican ni adtong nakalabang Oktubre 15. No, nagpahigayon mo guni sila mahigala, no, sa ilaha nga pilgrimage dito sa Roma. Ayan, no. Balita manghigala gikan sa Vatican, ang diplomasiya alang sa kaayuhan sa tanan ug dili lamang sa pipila. No, kay doon naman goy uban mahigala nga mugamit ini mga diplomasiya para sa ilang kaugalingon lamang nga kaayuhan. No? So doon ay mga gipasabtan ani mahigala, no. Di lang nako isulti, pero kung diplomasiya na gani maoy hisgutan, kinahanglan gyud nga makaayo gyud kini sa tanan ang diplomasiya. Hala, no, may mudto na kanatong tanan mga higala, ara na kita sa ato ang Saint of the Day. Bueno mga higala, kaganina wala ko'y Saint of the Day. Sus paita kagahapon wala ko kahatag og Saint of the Day. October 17, importante ra ba ito mga higala, no? So sorry na gahapon mga higala, ha. Kining October 17, Biyernes, ang ato dahil kagahapon mga higala nga santo si Saint Ignatius of Antioch. Ayan, no? Kagahapon ni mahigala, ha? Kaya nalimtan ako ni gahapon. Kini si Saint Ignatius of Antioch mga higala, no? Mauni siya ang obispo panahon sa persecution. Noon niya, muni siya ang una na nga maoy naghimo, naka-formulate sa pangalan nga Katoliko. Kini si Bishop Ignatius of Antioch. Muna nga halandumon kay ni mahigala. On his way to Rome for his martyrdom, he was able to write 15 series of letters which have been preserved as an example of early Christian theology. Siya mo naka-formulate sa pangalan nga Katoliko. No? Kagahapon mahigala. Karon October 18, ang ato nga santo karon mas importante pud ni siya, no? Sabado.
Kabalo mo kinsa mga higala, San Lucas. Di magsilbi. Di magsilbi, di matabang ning mga higala ning atong santo karong adlaw. San Lucas ni, no? Writer, no? October 18 ba? Sabado. Writer sa Gospel and the Acts of the Apostle. He is the only Gentile Christian among the Gospel writers. So sa tupakini si San Lucas mga higala, no? Si San Lucas dili di ini Hudiyo, Gentile di ini, hintil ni mga higala, no? Nga he is from Antioch, and Paul calls him our beloved physician. Kay doktor man di ini, dili ni matabang ni si San Lucas. Luke appear in Acts during Paul's second journey, no? Unya, he accompanied Paul as the dangerous journey to Rome, where he was a faithful company. Only like us with me, Saint Paul wrote. Sa Timothy, only Luke is with me. Gisulti yun, no? Makaingon si Saint Paul sa 2 Timothy chapter 4 verse 11, na hisgutan gyud mga higala kini si San Lucas. Only Luke is with me. Ayan, okay, no? So karong adlaw mga higala, imo kalimot ha. Basig malimot mo, igulang na ba mo, parehas na ko. Alang na itong mga naminaw nga mga gulang na ayaw padala sa inyong katigulang. Na yung mga lay minister sa Dumaguete, may higala, magkita mi. Dumaguete, naminaw na sila nako. Dagang kong mga kailang nga mga kuan, mga taga Dumaguete nga mga kuan, mga singala ni lay ministers nga naminaw nato, no? So kanang kitang mga lay ministers nga tigulang na ayaw padala sa katigulang, ha? Okay. So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Lucas. Okay. Hala, ari na ta mga higala sa atong catechism. Gahapon ang atong catechism, Understanding Temptation, a Catholic Perspective. Karon mga higala, ang atong topic na pod mga higala, October 18, actions and behaviors that are considered befriending the devil. Uy, kuyawa mga higala, no? Doon na di ay mga actions and behaviors nga wala ta makabalo, pero murag nalipay ang panulay. Ayan, no? No? Actions and behaviors that are considered befriending the devil. No? Kung sabi ni siya, pang na mahigala, mga buhat o mga kinaiya nato, nga mao, nga to, action nato o mga kinaiya nato, nga nakapalipay sa panulay. Kuy, hinoo ko. Makuyawan, masanta ni ini mahigala. Number 1, unsa maning mga aksyon na o kinaiya nga mao nakapalipay sa panulay. Number 1, committing sins. Sus ka na dahil makasala ta mga higala. Mura dahil nakikigala tas panulay, ana, no? Kana bitaw. Number 1, an offense. Committing sin, offense against God, and a way of giving the devil an opportunity. Sa ato pa, maglikay kitang makasala ta mga higala. Kay every time di ay nga magkasala kita, nalipay gyud ang panulay. Number 2, lying. Uy, kanang usa na is mga sala mga higala nga malipay pong panulay, kanang mamakakta. Oh, baka kung kang dako, no? Kugihan kang mahimong mga istorbot. Istoryang binotbot. Ano? Man, nga naman, since the devil is called the father of all lies, a deliberate and deceptive as a sin, as siding with the devil. O, sa ato pa, kana di ay, kini di ay si Satanas mga higala, kuan di ay ni mo ni siya gitawag na itong tinubdan sa tanang pagpamakak. The father of all lies. Tinubdan, kanang father, tinubdan man na, no? Gigikanan ba? Gigikanan sa tanan nga mga pagpamakak. No, gigikanan sa tanan nga pagpamakak. So muna nga kon may pagkabakakon kag gamay, no? May pagkabakakon kag gamay, may puruhan nga nalipay pag-ayo kanimo ang panulay. Ayan, no? Sa atong lami pagkasulti, no? Kung may pagkabakakon kag gamay,
nalipay pag-ayo kanimo ang panulay. Ayan, no? Sayaw dyan nagpalipayan ng panulayan, ako, no? And number 2, disobedience, no? Kana bitaw musupak-supak bitaw ka sa mga pagtulunan sa simbahan, no? Openly refusing to God's commands and instructions, considered as a way of evil spirit work in the sons of disobedience. Ito sa mga pagtulunan ng 10 commandments, no? Openly imog yung gisupak ang kana bitang 10 commandments na kanang ingon nga ayaw pa makaak unya na makaak juga Diyos unya ayaw panapaw unya nagsapaw juga agay unya does not bear sana state false witness against thy neighbor, ano, so-called ginikanan. Musupak-supak gani ana mahigala kanang imong gihimo, again nakapalipay sa panulay. You are siding with the devil. Okay, klaro? Works of the flesh, sa maning mga buhat sa unod, klaro na kaya, no? Engaging in behavior like adultery. Ayan, kanang yung adultery mahigala, no? Kay para sa mga gwapo, lisod kay na para sa mga gwapo mahigala, no? Kadaghan man yung mga babae mga higala nga mura og mukuan yun, no? Mo sa ato pa na mo ma-attract nimo labi na kag mura ka og si kuan ba Piolo Pascual kay mura ka og si kisa pa rin mga gwapo mura kag si Martin Rivera si kanang si probinsyano ba, no? Si kuan Cuco Martin na iskasya, no? Ang mga bahay yun nimo ana mahigala mura og maahat na lamang yung kag works of the flesh. Ayan, no? Works of the flesh o sa ganito adultery, sus malipay yung panulay nimo ana, no? Fornication, no? Kanang unsa pa may lain, idolatry, ay apil po dai na kanang ato na higutan mahigala ng idolatry mahigala. Kita na ba mga Katoliko gipasangin lang tangag naghimo kuno tag idolatry kinaatay mga santos, dili ang idolatry pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ano gipa-Diyos-Diyos ba nato na mga santos wa man, no? Kung gipa-Diyos-Diyos pa na dato ato tanang giingon nga Diyos Isidro, Diyos Mateo man, San Isidro bito pasabot nga balaan o binuhatan. So dili man na ingon pagsimba sa Diyos-Diyos. So mga laing relihiyon ay lang kaya po mo yung tawag kaingon ko hukman po dahil mga laing relihiyon nagsimba mo Diyos-Diyos kinsa man laging Diyos-Diyos ana kanay mga santos inyo nang gipagka-Diyos wala. Kung amo pa nagipasantos, amo pa nagipagka-santos, amo ta nang gitawag og Diyos Mateo. Kanada yung mga estatwa wala, no? Kaparehos ra guna og matimpong November 30 nga maghalad ta og mga kanang paghalad ta og mga bulak sa tiilan sa bantayog ni kuan ni Jose Rizal, no? Nga namuhalad ta og mga sa bantayog ni Jose Rizal, dili na siya pagsimba kundi pagpasidungog, no? Kaming kitang mga Katoliko igo ratang nagpasidungog sa mga santos unya kay kana laging mga estatwa nagrepresent man lagi na sa mga santos, ato pong ipasidunggan. Pero si Rizal ko kana agong sa flag ceremony mo nang ang ubang relihiyon mahigala dili manindog pero ayaw yung pakitag pulis, no? Kay kung magpakita mo pulis nga mag-play og kanang bayang magile o nya gi flag ceremony di manindog, way siguro mabdakpan mo. Ano man nya may nga ano man nga flag ra man na papel panapton ra man na mo tako dita na dili ang gisimbolohan ana mo atong gitahod nagsimbolo man na sa atong nason mo na nga atong taho ron kay simbolo man atong nason mo po na, no? Sa Korsipiho, mga Mary, mga santos nagsimbolo man na sa mga taong balaan, nagsimbolo man na sa mahal nga birhen, nagsimbolo man na kang Kristo mismo atong kinataho ron. Binibig di umanahod nara na ninyo ng mga laing relihiyon pero huna-huna abaya nga apil na sa mga butang nga samara nga ang imo ng buhaton malipay pag-ayo kanimo ang panulay. Okay, no? Sorcery, ayan, no? And envy, apil ng pong envy mga higala, no? Ganang pagkasinahan kuan day na works of the flesh gyapon na, no? So na, no? So na, no? Again,
These are the actions and behaviors that are considered befriending the devil. Mga sabi ni saya, mga buhat o kinaiya nga giila nga nakapahimuot sa panulay. Okay, no? Number 5, seeking or accepting evil influence. No, dahil mga uban labi na kini mga mananambal, mga higala, no, ng mga evil influence. O pananlitan mo ingon ang mananambal, pangadto mo sa sementeryo alas 12 gabi, panguha mo tuway, kana bang tuway-tuway ba kana sa atong sa ato bitang tuhod naman ay tuway-tuway din na. Kay mo na maoy maghatag kanimo gahom. Uy, ang tao nalipay pag ang panulay nimo ana. No? O kana mangita kag mga anting-anting panahon sa Biyernes Santo. O muna say befriending the devil na, no? Mangadto ka sa mga suba, mangita kag mga sidlak nga bato kay himuon nimo. Kay himuon nimong habak. Disgrasya ka na, no? Seeking or accepting evil influence. And number 6 is disrespecting holy things. Muna, kunay usada may gala, no? Dagang guys mga laing pagtulunan nga kanabitang dako-dako kay kakulangan ana. Kay ngano man dili naman lamang kaha mo mutuo nga muna balaan na ayaw po lamang dagay pulpuga kay dunay tagiya na naara poy mutuo gyud ana. No, kung wala ka nito bisag kato na lamang imong silingan nga nagdebosyon ana maoy imuhang tahuron. Klaro, no? Kay ngano man pareho sa guna og picture sa inahan sa imong silingan. Ayaw po lamang dagan nagkisi-kisi kay samara nga imuhang pasakitan ng imong silingan mo po na, no? Mga laing relihiyon hangyo sa din taon mi, no? Nga kanang mga imahe sa mahal nga birhen ayaw ang taon ninyo nagpasipad kay masakitan gud mi ana. Kung nag-ila mo namo nga inyong mga igsuon o nag-ila mo kanamo nga inyong igsuon sa pagtuo sa Dios o nya nag-ila mo kang Kristo, no, nga inyong manluluwas, ayaw intawag pasipad ang hulagway sa iyang inahan ang mga estatwa ana, no? Pareho sa gulagi na mo adto mis inyong balay o nya among pangkisi-kisio ng inyong mga picture o sa kaya inyong bation. No, mo na among ipang naay mga picture sa inyong sala among nang laksiyon o nya among kisi-kision kay Dios ni mo kada ko musumbagan ba dagay ninyo ana, no? So nga to ako hangi ra ko ni dili ko ingon nga makig-away ko sa mga laing relihiyon, mo hangi ra gyud ko. Kung dili naman lamang dagay jud mong mutahod sa mga imahe kanabi uban ana mahigala katoliko sa una. Unya karon kay abi nadala sila sa mga pagtulunan sa ilahang mga pastor gipamuak. Ayaw na nang buka. Ihatag na lang na namo kay palangga kay namo na. Klaro? Ayaw pag ibaligya di na pwedeng ibaligya ang kasala ka. Hatag lang, ha? Nang ako ra bunay hangyo sa mga laing relihiyon labi na katong mga katoliko sa una nga naanang nga butanga. Ayaw itaw na niya nagpamuka, ayaw na yung pangsunuga, ayaw niya ipanglabay, ipangitsa sa pangpang, no? Ayaw, makasala mo, ana. Ang nagtuo mo nga, dili mo makasala, kaya mo magkana niya pagtulunan, pero masakitan ng mga katoliko, ano. Ya, malipay ba dahil mo nga na mo inyong isig katao nga masakitan? Kaya ka na si Mama Mary, palangga kaya na mo, na ako palangga kaya na ako sa Mama Mary, kaya nagtanaw po ko nga palangga ako Mama Mary. No? Nito umang po ko nga si Mama Mary, nagpangga po na ako, kay nahimo ko kung pare muna sa kanabitang kaingon ako ani, no, nga noon dili man jud po ko ingon nga ligoy nga pagkatao kaysa nga eskwela pa ko seminaryo sa una kana bang nagtinarong ra man gyud ko, pero danay dagang kay mga paagi mga higala nga dili ko mo dayon pagkapari panalitan og gitagaan ko niya sakit mapari pa ko nitugod siya, wala ko niya giampo nga mahimo kong pari. Wala untay padriaka bron nga nagyaw-yaw dire sa inyohang TV. Wala untay padriaka bron nga nagkulo katikisim po ninyo. By the way, dili ni kulo katikisim. Tindi kasi ako ang bakwian ang gisulta, dili kulo katikisim. Katikisim yun Nag-research yun in town po ko ani. Dili po ni ingon nga nasagol na ni alimukaw na ako. Daning kamit po yun in town ko. No? Kay matud palagi ang tiil sa usa ka misyonero. Ako misyonero ko on air. No, I am a preacher on air. Ano? Okay, klaro. So dili sa takutob ha. Nya sunod ko kanang topic nato. Boros gyapon kabahin gyapon sa actions and behaviors that are considered
befriending the devil. No? Sa ganito, kay isulat biya ni Kwan, ni Inday kining Camille, no? Actions and behaviors that are considered befriending the devil. Okay, klaro? So, salamat ha. Mayong Mundo Pilipinas.